Psalms 34 verse 30. Keep your tongue Keep your tongue from evil. from evil. Tagkuan man sunisa no? Kaya pa? Queen of Xiao? Maayong buntag sa tanan, no? Ani ata karon sa Sitio Siaw. Karon ginaandam na nato ang bihon ug pansit. Wala ka na makauntaw niya. Marang balami kayo, di man na umusaka no. Aman. Tara. Among buhaton, lami kayo. Wow! Sundot kayo. Ato nang ilunod ang pansit, no? Care of, Ate Love. Duol na to. Everybody say long term. Long term. Ang tinguha namo sa inyong relasyon sa Ginoo, no? Nga ang inyong relasyon sa Ginoo hantod yun sa kahanturan. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Sa divine wisdom, knowledge, understanding, Holy Spirit. Labi na sa word karon, namong badunggan, Lord. Kapit na maluto. Kamay na lang yung antos. Makakaunang tanan. Salamat. Sa inyong video. Galinga. Tama di ay no, napod tayo ginaluto karon. Care of Kuya Magic, no? Ang sinabawang lechon manok. Nilagpang ang tawag. Ipakita na dayo, no? Walang ipakita. Una na siya hapit na mubugal. Ginakulat na lang dato na maluto ug ako mag-shades ta kaya sang usok, no? Snowing, there's snowing. Snowing. Scarf. So winter. Winter/summer, no? You gotta learn how to do it. Dili lang gid na. Dili lang gid na sa Sitio Siaw. Kami ang BCC Yuppies. Yeah! Fearless! Pakpak ba yun? Yawa na ani ni Bradix Justin. Uy, si Bradix Justin na karon na nagasampan. Guys, diri sa Siaw. Lah, ano na nila? Okay na. Sila nga. Oo, sino mga langaw? Sis. Nine. Oh, butang dali lang ako. Ay mga badiks. Kita mig ka ng ano ba? Ang agas ganit sa tubig para supply sa tubig na dato. Para mainom siya. Magamit siya sa tanan, hugas plato, luto, kape. Ano siya. So, karon kita ni mo na akong mga kauban. Puro naka-black tanan. Ano mo na. Ano sila. So, apil po sila pangita. Grabe ganahan kay ko, grabe mga kasing-kasing lahir yun. Mga yapis ni sila. BCC yapis. Ay mga kasing-kasing, mga buutan. Ay gugmaon. Naay ka ng, ano ba, naay ka ng kasing-kasing na ka ng malumo nga kasing-kasing. So karon na adlaw sa kami sa bukid kaya mong i-explore ning area diri sa Siaw. Mangita mi atog mga tubod kanang sources of water kay amo ang next project diri sa Sitio Siaw na house church. Amo ang installan sila og kanang piping system para sa ilang water supply. So karon kauban na mo BCC Apis, tabok mig sapa sa kami sa bukid. Salamat aning leadership nila Ate Love sa BCC Yapis. Aron kami maka tabang diri sa Sitio Siaw sa pagpangita og water supply. So karon nagabaktas mi padulong didto sa sapa kung asa gitudlo ni dato. So munaog, musaka, naog, saka na pod antod nga moabot mi didto sa area. So karon naabot na mi sa area kung asa tong naay tubod. So kini daw nga tubod diri pito ka family daw ang anhi diri nagabaktas og pila ka kilometro para lang makuha og tubig. So muna among next project pero sa among nakita medyo hinay ang tubod diri. So basig dili makaya.
Wala siya na siya dito yun. So tanawan ninyo ang balon, as you can see, medyo hinay jud kayo ang pagsaka sa tubig. So mangita mig lying area para mo ang maoy gamiton nga supply dito sa sitio Siyaw. Ang ako dito ra ko na sila. Yan ulit. Naroon siya sa layo na kayo no, tuyok na kayo. Padulong sa imo ha. 300. So positive. Dagan yung mga 500 euro. 500 meters o 500 kilometers. Kahit Dili mo nagsubay ato mao. Dili. Pero dili gyud mo nangagi ato dato kana. Diha sila. Okay, kita lang picture kamang-kamang man to. Dari po di agi. Kung ito tamo kog tubig, patik sukan na dito. Bugay yun ba? Kaya lang. pero motubod gyapon to. Gusto kayo eh. Dili ka dik sa host na tamo tap ana. I mean baliks ba tubod di ba na yung pasabot. Ay namin dam dito na. Umbot ang lato ang dam, okay ra. Akan na akong pasabot kay kung usog na imo na to nagdam. So kini si tatay mo ni siya ang isa sa mga pito ka family diri nga nagakabo og tubig. So gikan sa ihang balay mga dagan yung mga 1 kilometro kining tubod. So medyo taas-taas yun siyang bihayon. So karon nagakuha siya diri og tubig. Wa sila kayo. Gasto. Nangita man ko ako pa. Pangabuhi ko. Kan mga amo na ay kapoy na tayo mga amo. Pabalik ko na yung dito ko. Oo ba? Yung sa ako anak. Ay tabaw mo ako anak. Ligman man ako anak. Okay ka tayo. Kay magkuan pa, maglungag pa. Sige tayo, amping tayo ha. Amping tayo. Inay na? Ito yan nakuha. Karon si tatay kato nga mo og tubig iya pud ming gipahapit sa iyang balay kay daghan man day kayo og dagko kay lansones ni ilang balay. So manggihatagon kay si tatay gi-accommodate mi niya. So ipakatkat niya si dato mo inikuha og mga lansones nga dagko kayo murag mga santol ka dagko. Wait ay. Salamat kayo. Salamat kayo. Akong balang na pre ba itong karaan niya. Ang mga taga downtown. Si Rokay Santay. Santol. Batang santol ka. Muna mag-santol ka dako. Lagi no. Dagko kayo. So karon balik bisa mong agi kay hinay matong tubig dito sa tubod nga mong naadtuan. So among proceed mi dito sa katong gi-advise ni dato nga isa ka tubod gihapon. So kauban gyapon nako ang mga core leader sa Yapis, mga dasig kayo. So diri nami karon sa katong tubod nga medyo kusog-kusog gamay compare tong unang nadtuan namo. So as you can see tanawa lisod kayo ang moagian. Pero das-das gyapon, bantig gyapon ning BCC Core Yapis, mga warrior kayo. So muna ni ang pinaka-exact location sa katong tubod. Gilalimpyuhan lang namo karon. Limpyuhan ni dato kay para makita jud namo ang overall ni nga structure para maka-planning mi paano namo siya i-improve padak-on para mabutangan siya reservoir. Unahan na to ni. Unahan na to ni kayo. Padak-o na to. Panaaw na to. Di mo ba? Diri. Ato aning tabunan diri. Kapkaban na to ni ba? Para muluag. So karon magluto na pud mi among putahe karon nga adlaw kay bam-i ug nilagpang na sabaw sa lechon manok. So ang muluto karon sa bam-i kay walay lain ang pinakagwapo, pinakapresko sa BCC Yapis Core Leaders, si Mr. Justin. Dagko magayo ang kuan ni slice. Gidagko ya kay kaya may tayo. So sa gulan na siya atay, sagol siya sa karning manok. So mikos. Ang sakop. Mag-voice over.
So sagulan pud siya og magic beans kanang color green para kusgan ang mga panglawas. Mikos-mikos na pud. Butangan dayog bihon, mikos-mikos na pud. Sagulan dayog pansit. Ikaw na ba? So karon luto na ang bami. So tanawa, lami kayo. Wala na yung matanaw. Wala na. Init kayo ha. Padapting. Sa taas, bang gusto Uy, ang floor mat. Ano, amli gamay nga ano? Karon mga bradiks, nilagpang na sabaw nga lechon manok na po natong lutoon. Putahe ni Pastor Magic. Lami kayo ni kidagan kig lamas. Yaban og dagan tubig para dagan og sabaw. Kani. Pagbukal og 15 ka minutos, ilunod ang lechon manok. Kani. Gisabuagan og sili. Gisugnuran og sayote. Gisagol ang tangad nga katong sulod sa manok. Mikos-mikos, tanawon sa kalami. Lami kayo! Wow! Ang pinakalas nga ibundak, ang black paminta para na ay aftertaste. Lami kayo!